Sa kapulisan sa Davao City ang mga sakop sa media tungod sa pag-leak sa mga ngalan sa mga posibleng nalambigit sa pagpatay sa negosyanteng si Richard King. Si Ben Teshorna adunay update. Ben? Medyo. Gikasaba ni Davao City Police Office Director Senior Superintendent Vicente Danao ang tulukan news reporters di sa Dakbayan ni atong Lunes tungod sa pag-report sa ngalan sa duha ka tawo kinsa posibleng may kalambigitan sa pagpatay sa negosyanteng si Richard King. Ang tulo ka reporters ay vetehano sa Sunstar Davao, Maria Cecilia Badian sa Mindanao Times ug Armando Feniquito Jr. sa Edge Davao. Miadto sa Davao City Police ni atong Lunes pagkuha sa reaksyon sa hepe sa kapulisan. Karabot sa progress report sa investigasyon sa pagpatay ni King. Ang progress report nakapaskil gawas sa buhatan sa Investigation and Detection Management Branch niadtong Sabado ug nakabutang pa sa media folder hinungdan nga gigamit sa mga reporters aron ni balita. Ang report naghisgot sa mga ngalan sa magtiayon nga posibleng nalambigit sa murder case. Giingon nga nagduda ang bana nga adunay relasyon ang iyang asawa ug ang gipatay negosyante. Usa kini sa motibo sa krimen nga ginasunod sa kapulisan. Gikasuko ni Danao ang paggawa sa ngalan sa magtiayon, hinungdan nga ang mga reporters iyang gipahimungtan. Giangkon sa hepe si IDBM Chief Inspector Leonardo Pamplona ang pagpaskil sa ilang progress report isip na anda nilang practice. Giisip kini na Danao nga sayop nga practice sa mga investigador tungod kay makaapekto sa nagpadayong investigasyon. Matod sa mga reporters, naghilom-hilom na sila sulod sa usa ka oras nga pagyaw-yaw sa hepe sa kapulisan. May pagawas og editorial ang Sunstar Davao ug Mindanao Times karong adlaw aron pagsaway sa gihimo sa police chief. Ang Police Regional Office gitakdang mususi sa hitabo. Medyo. Daghang salamat Ben Teshorna reporting gikan Davao City.